is to bend the straight and tall, so must we to others call. Long have I waited for your coming home to me and living deeply our new life. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanim. Karon sinugdanan sa atong pagsaulog sa Kwaresma, panahon sa pag-ampo, sa pagpenitensya o sa paghatag o hinabang ngadto sa atong isig katao, paghinulsol sa atong mga sala. Nya sugdan ni nato nining Miyerkules sa Badlis or Miyerkules sa Abo, Ash Wednesday. Pagpahinomdom nato nga kita gikan sa abog o sa abog sabta mo pauli. Atong yampo ang atong mga katawhan nga muangkon kita nining maong kamatuoran o mahimong mapaubsanon, labi na gyud ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno magmahimo untang mapaubsanon dili magpadala sa tawhanong mga garbo. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani ato mga slots, hatagan unta sila mapaubsanon o mahinulsolon na mga kasing-kasing. Magampo kita. Ginoo, itugot kanamo nga ang mga panabang alang sa pagpakigbisog nga Kristohanon magsugod pinaagi sa santos nga pagpuasa aron kami nga makigasdang batok sa mga kaaway nga espirituhanon malig-on pinaagi sa pagpugong sa among kaugalingon, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Joel. Nag-ingon ang Ginoo, apan bisan karon paghinulsol kamo sa kinasing-kasing ug balik kanako nga magpuasa, maghilak ug magbangutan. Gisia ang inyong kasing-kasing, inay ang inyong bisti. Balik sa Ginoo nga inyong Dios, kay maluluyon siya kaayo, mapailubon ug matinumanon sa saad, andam siya sa pagpasaylo ug dili sa pagsilot. Basin pag maluoy siya kanato ug panalanginan niya ang atong mga uma, aron may trigo ug bino kita nga ikahalad kaniya. Patinguga ang trompeta sa bukid sa Sion, sugua ang katawhan sa pagpuasa, tiguma sila aron pagsimba. Tiguma sila ug andama sa usa ka balaang panagtigom, iapil ang mga tigulang, ang mga kabataan, lakip ang mga masuso. Bisan ang bag-o pang gikasal, kinahanglan mo apil sa maong tigom. Ang mga pari nga nag-alagad sa Ginoo, sa tunga-tunga sa pultahan ug sa halaran sa templo, kinahanglan maghilak ug magampo. Ginoo, kaluy-i intawon ang katawhan mo. Ayaw itugot nga kami, tamayon ug biay-biayon sa ubang mga nasod ug ingnon, hain naman ang inyong Dios. Unya gipakita sa Ginoo nga nanghingawa siya sa iyang yuta ug naluoy sa iyang katawhan.
ang pulong sa Ginoo. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, O Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akog maayo sa akong kasaipanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka Ginoo, kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og daotang sa imong atubangan. Maluoy ka Ginoo, usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaa dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makununayong espiritu, bag-uha sulod kanako. Ayaw ako'y sa likway sa imong atubangan, ug ayaw ko haagikan kanako ang imong balaang espiritu. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik kanako ang kasadya sa imong kaluwasan, ug padayon na dinhi kanako ang mauyonong espiritu. O Ginoo, abli ang akong mga ngabil, ug ang akong bakba magsangyaw sa imong pagdaig. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami.
Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ania kami gipadala ni Kristo og sama ra nga ang Dios gayud ang nangalyupo kaninyo pinaagi kanamo. Sa ngalan ni Kristo, hangyoon kamo namo nga makig-uli kamo sa Dios. Walay sala si Kristo, apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala, aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Busa ingon nga mga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo usikan ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nagingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan, gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Mao na kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios, karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw gayod ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat o ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo ingon sa gibuhat sa mga hambugiro sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabos, himua kini sa paagi nga bisan ang imong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago muganti kanimo. Og kung mag-ampo ka, ayaw panig-ingon sa mga tigpakaron ingnon, gusto silang magtindog nga mag-ampo sulod sa mga sinaguga og diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung mag-ampo ka sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan og pag-ampo sa imong amahan nga dili makita o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Og sa inyong pagpuasa ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom og panagway aron makita gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Gipahinomduman kita sa atong Ebanghelyo nga kining yung pagpaubos. Ang garbo mao gid nay makapaimpierno nato. Ang pagpaubos mao'y makalangit. Lingiyay mong tupad ning na mapaubsanon ka. Ning na wa mulingi kadaghanan. Kanang dili mulingi pagarbuhon gid na. Kay kanang mga garbuhon di man na mutan-aw sa iyang silingan ang iya anang tan-awon, ang iya ragyong kaugalingon. Nya unsa may mga kinaiya sa mapaubsanon. Ang mapaubsanon magsigig angkon sa iyang sala. Ang mapahitason magsigig panaway sa sala sa iyang isig katao. Ang iyang makit-an ang sala sa iyang silingan, pero di siya kakita sa iyang sala. Di sad siya ganahan mo angkon sa iyang sala. Mao na mga mapahitason, pero ang mga mapaubsanon magsigig angkon sa iyang sala nya iya sang dawaton ang iyang isig katao nga nakasala. Saban, kinsa nakapasar ninyo. Sugod karon mangangko natas atong sala. Mao nang diri sa unang pagbasa niingon si Propeta Joel, ingon siya, gisiah ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong mga bisti. Kaysa una ilang kung gision ilang sinina aron kunuhay ingnon silang nagbasol. Ayaw inyong kasing-kasing, pasabot ang kuna gyud ang imong sala. Mao na sa atong tubag sa Salmo unsa may atong gibutang dinhi, maluoy ka Ginoo kay nakasala kami kita ana. Nya ikaduhang kalainan, ang mapaubsanon magsigig buhat og maayo pero dili niya isangyaw. Ang iya ragyong kalipay ang pagbuhat og maayo, dili ang mga pagdaig sa iyang isig katao. Mao nay iyang kalipay. Magsige ra gyud siya buhat, matud pa dir sa tong ebanghelyo, magbuhat sa tago. Mga maayong buhat nga dili niya isangyaw. Pero kining mga pagarbuhon, kining gakuas garbo, magsige na sila buhat og maayo aron daygon sa mga tao. Daygon. Ana. So kanang nagsigig pa colors buhok, kanang sigig pangiskis anang kilay, paputi anang naong, siging panumpay anang pilok, sumpayan ang kuko, siging terno-terno anang mga sinina, pakita-kita anang dughan, kanang mga abaga, mga puson, mga kigol. Unsa mo na sila? Gustong daygon o gusto nga magbuhat lag maayo niya way pagdaig? O kana mo na nga ato na narong hunongon karong panahon sa Kwaresma. Hangtod gid na inig Black Saturday. So gikan karon hangtod gyud sa Black Saturday. Mo na nakita mo nito mga tarpaulin gipamutang des daplin. Naa diha ang formula sa atong Ash Wednesday. Ang kanang naas babawng gagmay naa diha ang repent and believe the gospel. Pagbasol og tuohi ang ebanghelyo. Nya kanang naang dagko-dagko nas ubos ipaduol-duol na nato aron daling mabasa. Naa say gibutang diha nga remember that you are dust, and to dust you shall return. Hinumdumi tao nga ikaw abog, ug sa abog sad ka mobalik. Nya unsa may atong buhaton samtang nagpanaw pa ta, padung atong pagkahimong abog.
Mao nang naa dias ubos. Sa to na pray, fast. Unsa? Give. Ampo. Nya matud pa ni Kristo magampo gani mo si radi ang pultahan. Pasabot ayaw himo ang pagarbo. Nya magpuasa, minusi ang pagkaon. Ayaw na pagsigig kaon, ayaw na pagsigig pangitaan ng pagkaon. Karon day of fasting and abstinence. Unsa man ang fasting, ayaw kaon. Unsa man ang abstinence, ayaw kaon og karne or lami nga pagkaon. Abstain from pleasure. Niya ang atong fasting, atong minimum nga requirement, usa lang kakaon sa usa ka adlaw. 1 meal without meat. Muna, kinsa may obligado nga mag-fasting, matud pa sa atong balaod simbahan, 18 anyos ngadto sa 59. Ang 60 pataas, 17 paubos, optional sa fasting. Sa abstinence, kanang naa sa age of reason, hangtod na gyud kinatasan, mo abstain. Total di man ka mo fasting, abstain raman. So mga 12 anyos pataas, required na nga mo abstain. Abstain sa gas computer, abstain ka ng mga porn, abstain ka ng mga cellphones, abstain sa pagpanglibak, abstain sa pagpamakak, abstain anang sugal. Karon ra ba kuno, wa nay pugo, gigukod ang pugo, ang giilis ang pigo. Nakasabot mo pigo, karon pa mo sa bago ko kadungog na social media, ang pugo gigukod. Unsa man ang meaning anang pugo? Mura ko ni sa to na Philippine Offshore Gaming Operators, operations ba na? Inana ang musugal ana tagalaing nasod, taga foreign ba, pero ni alang dinhi ang machine sa ato, ni dinhi ang center. So ang gaming nila ni as Pilipinas, pero ang musugal ana mga foreigners, offshore man, offshore to as gawas. Mubuhis lang sila nato, mo nang maka-income ta sa pugo, basta di lang illegal. Karon ang pigo kuno Philippine Insure. Insure na sa ato pa ang nanugal na karon ang mga Filipinos na gihimong sugarol ang mga Filipinos. Arang-arang tong sa pugo kay ang mga tagalain mang nasod ang gihimong sugarol. Ang karon pigo nakita na gihimong sugal, mo na naaron dihay daghan kuno kayo sa online sugal, kanang na mga online sabong, online na casino, online nga kanang mga scatter o uban pa, naa naron diha nangabuang na nagsugal ang mga Filipinos. Mopay wa tay kwarta, mamasin pagid diha, dagko na kay pilde, mao nang daghan na nool diri nako mga sobra nas 5 ka tawo nga na problema kay ang iyang anak, ang iyang bana, ang iyang asawa na buang nasa sugal. Wa mo kibaw tingali ani, gihimo na tang sugarol sa atong mga leader sa atong nasod o kinsay gapasiugda ana, may kay na silang manghunong na nakaron. Abstain, fasting from gambling and vices, pleasure. Mo na fast. Unya give. Unsa man ang give? Almsgiving, paghatag og paambit sa imong isig katao apan ayaw ipagarbo. Mo na usa ana kining atong slat-slat dinhi, wa gid tay nga mensyonon aning nang malit na tog slat na imo palit usa ka slat 100 pesos, di nato mensyonon. Na sa imo palit 100,000 pesos, di nato mensyonon. Na imo palit 1 million pesos, di gyapon nato mensyonon. Kay matud pa ni Kristo, kung manghatag mos mga kabos, himo agid ni sa tago. Karon ang atong mga politician siging pagarbo anang ilang panghatag og ayuda. Aron lang gyud butaran. Hala, ato rong tan-aon sa ato mga politicians. Ako ning balik-balik og sulti hangtod moabot ang eleksyon aron pagiya nato sa team Marcos o team Duterte. Kinsa nila kaha ang nagtuman aning standard nga gisulti ni Kristo nga kung manghatag mo himoa sa tago, ayaw ibutang inyong pangalan, ayaw ibutang, ayaw isangyaw nga ayaw mig kalimti,
Anang tago lang, hilom lang. Nya dili panahon sa eleksyon. Manghatag gani whole year round, 24/7, round the clock. Dili kay panahon las eleksyon manghatag, ikaw wagtang sa eleksyon, mangawat na. Kinsa man ani, Team Marcos o Team Duterte, kamo na mag-igo ana, kita na mag-igo. Kinsa Manila karon ang moangkon sa ilang mga sala, dili magpunay panaway sa ilang isig katao. Team Marcos o Team Duterte. Kinsa Manila aning Team Marcos o Team Duterte nga nagsigig hisgot og mga sala nga katilingbanon, sama anang drogas, gambling. Kinsa Manila ana ang nagpusgay aning mga sala nga katilingbanon nga niguba sa tong nasod, insurgency, kaning graft and corruption. Kinsa Manila ang nagsulbad sa mga problema sama aning unemployment, kaning kataas sa mga pamaliton, kakuwang sa sweldo. Kinsa Manila aning Team Marcos o Team Duterte ang nagsigig hisgot ani, wa magsigig panaot sa ilang isig katao. Mao nay atong pamalandungan ug mao sa atong butaran ang naghimo ani. Katulo, kinsa man aning Team Marcos o Team Duterte ang nagpromote pag-ampo sa Ginoo. Kana bang pagkamaampuon, dili pagka-kalibutanon o pagkayawanon. Kana bang nag-agdas mga tawo mag-ampo ta? Kinsa man. Mao nay atong butaran. Lingay mong tupad. Ning na nipalit na kag slot. Ning na kon. Ning na ay lang kog sultihig pila. Ning na pila napalit na baka. Ana ha. So amo wala ba mo ipalit-palit karon pag fasting na mo, kausa na lang mo mukaon sa kaadlaw nya ang duha ninyo kakan-anan gikan karon hangtod gyud sa Easter Sunday ipalit og slot. Di ba makakita mo kalainan sa inyong kinabuhi inig-abot na sa Easter Sunday. Pero magsige lang yapon tag tigom sa kwarta, sige lang yapon tag kanang paningkamot nga makakwarta, pangitaan ng mga politiko nga manghatag og kwarta inig Easter Sunday, yawa lang yapoy atong masinati. So pray, fast, give. Remember, you are dust, and to dust you shall return. Matod pas ikaduhang pagbasa, si Kristo nga way sala nagpakamatay para nato, busa kita usab dawato nato ang kaluoy sa Ginoo, magpakamatay sa ta sa atong mga sala aron pagsunod sa Ginoo. Ato na karong himuon ang pagbadlis. Manindog ta pagbindisyon sa mga abo. O Diyos, matandog ikaw sa pagpaubos ug malukmay sa pagbasol ug pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo, kaluy pagpanalangin kining sa imong grasya, kining mga alagad nga bendisyonan ni ining abo aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa imong anak, human mahinlo ang among mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ayabayag kalimot, natawo kong
Manindog. Mga igsoon, sa atong pagsugod niining panahon sa Kwaresma, ipadangat nato ang ato mga panginahanglan ngadto sa atong maluluyong Amahan ug moingon kita, Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Nga sa atong pagsulod niining panahon sa Kwaresma, kita isip simbahan, makighiusa kang Kristo diha sa iyang buhat sa pagsakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Nga disiplinahon nato ang atong kaugalingon, pinaagi sa pagpuasa ug sa paglimod sa kaugalingon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Nga dili unta kita magpakabuta bungol sa mga panginahanglan sa mga kabus, pinaagi sa atong praktikal nga paghatag og limos ug sa konkretong kamanggihatagon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Nga mangita kita sa sakramento sa pakighiuli, ilabi na sulod niining panahon, sa grasya sa kabag-uhan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami nganha kanimo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Nga magpakita kitag espesyal nga pag-amuma alang sa mga masakiton, ug sila nga gibiyaan ug ipasagdan sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Nga ang tanan natong matuuhon natong kaigsuunan, nga may panaw una kanato, makatagamtam sa kalipay walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, kabiga kami balik nganha kanimo. Dios nga maluluyon og mahigugmaon, dawata ang among pagampo, nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayo pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Ginoo, naghalad kami niining sakripisyo aron pagsugod sa Kwaresma. Naghangyo kami kanimo nga pinaagi sa mga buhat sa penitensya o sa mga buhat sa kaluoy. Matabangan unta kami pagsukol sa mga tintal o human mahinlui sa among mga sala. Maandam kami sa pagsaulog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo imong anak. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanim. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-auhag ka kanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Paskos pagkabanhaw aron sa pagampo namo nga labing mainiton og sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon. Ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga nagpakatao kanamo pag-usab, makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos Mario, Dios sa kahuman, puno ang langit ug yuta sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Cordero sa Diyos at nagawang sa sala sa kalibutan. Kahaluin, kahaluin, kahaluin kami. Cordero sa Diyos at nagawang sa sala sa kalibutan. Kahaluin, kahaluin, kahaluin kami. Cordero sa Diyos na nagawang sa sala sa kalibutan. Haluin kami, haluin kami, hahatagin kami sa Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Father, mercy. Father, hear me. Why have you gone from me? Broken, humbled, waiting, hopeful. Father, return to me. Magampo kita. Ginoo, ang sakramento nga among nadawat magtabang unta kanamo, ang among mga pagpuasa makapahimuot unta kanimo ug magdala kanamo sa imong panalipod. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalimpyo sa kasing-kasing, cleansing of hearts. Niya mahitabo ra ni kanunay kung magsige tag-ampo, magpuasa o magmanggihatagon niining tibuok panahon sa Kwaresma. Salamat sa nanghatag nato sa ilang pagpaambit sa pagpamalit og mga slots nato dinhi
Mao na ni ang atong update, ang atong SBF DAG or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para sa atong kumbento. Niabot nag 52,301 ang atong halin, na apay 7,699 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Naasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000, na abot na sa 428 ang atong nadawat nga challenge. Sa God's Healing and Deliverance Powers or GHDP, ang atong halin iabot nag 1,682, na apay 68,318 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Para ni sa atong pagsaulog karon sa Kwaresma o sa Holy Week o sa atong 12th Fiesta Celebration dinhi sa atong parokya karong Mayo 3. Naasad ni siya 12 slot challenge nga tag 1,200, niabot na sa 53 ka 12 slot challenge ang atong nadawat. Nya sa haligi para ni Mama Mary katong itabang natong Father Arnel, niabot na og 6,287 ang atong halin, na apay 5,713 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Nya naa ni siya 20 slot challenge nga tag 2,000, niabot na sa 34 ang atong halin. So kung ato ning sumadahon o gusto mong mupalit og minimum nga pag-give sa atong simbahan karong panahon sa Kwaresma, 700 pesos tag sa kaslat kada 3 ka slots nato. Nya kung gusto mo challenge, 8,000 plus 1,200 plus 2,000, 11,200 ang challenge. Sige, pakpakan nato ang atong mga katawhan. Salamat kayo. Praise the Lord. Nya padayon ta og kaning naman ta dihay tarpaulin sa gawas, napamantay mga misa ron sa atong chapel karong gabi. At picture lang na inyong cellphone, i-send ninyo sa inyong group chat aron ang katong wala pa makasimba pa karong alas 12:15, karong alas 6 sa gabi dinhi og sa didtos mga chapels. Nya ang confirmation nato April 26, ang mass wedding May 1. Pa-register dayon katong gustong mo appeal niini. Unya ang ato sang YouTube channel, padayunan ninyo pagsuporta kaning Padre Siano Ubod. Niabot na ning atong subscriber og 230,000. Mo na inyong tan-awon. Nya view, like, share, subscribe kay pinaagi ni ana daghan ang palawom sa pagpamalandong sa ebanghelyo, pinaagi sa ato mga wali ug misa dinhi. Nya makahatag sad mo income sa atong parokya para sa atong charitable expenses o makalikay sad mo sa mga scammers. Tan-awa dinhi sa atong channel ang atong official information. Nya ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Kinisay inyong tan-awon aron dili mo masaagi hapon sa mga scammers. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Even